bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga may dalang bag-ong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon mo pangga magmalig-on og magmalawtayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga Panimaya sa kabuntagon. Kasing siya pasugod Panimbaya sa usag-usag Panimbaya sa imong pagmatambit Siyaw sa kabuntagon Unang timbaya kanimo Maayong buntag ug malipayong Sabado. Well, Good morning. Nausap man si Bing. Na-change ang image. Well, mga kabaglaon, ang atong nasayang kalibutan karong adlaw karong bulanan nagkasaulog nagaselebrar sa adlaw sa mga amahan. Well, of course, dili pa man ko amahan, but we have one co-host here na amahan indeed. Yes, Awing. thank you. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Daghang salamat imong Papa Day. Ato hatagan si Awing of Flowers. Okay. Thank you sa sponsors. Ibutang sa dalong ganwing. Daghang Well, of salamat. course, salamat din sa pagpahinom mo. Akong i-greet akong papa og Happy Father's Day. And you too, I believe, will greet your fathers. Of Yes, course. Happy Father's Day sa akong papa nga naa diha karon sa balay. Happy Father's Day pa. Okay, ako pong papa nga nagtanaw din na karon Happy Father's Day. Og ingon man sa mga amahan nga nagtanaw din na karon maayong pagpananaw ninyo og hinaot pa nga naa ka mo'y kapiskay sa panglawas og malipayon ang inyong pagpuyo
kauban sa imong pamilya. Ang amo po mga amahan diri sa South Philippine Union Conference nga nagpakaamahan Yes. sa tanang mga empleyado o sa tanang mga workers, empleyado workers mora. Sa tanang mga volunteers nga naa diri sa Hope Channel Yeah. inyong giatiman. Salamat kaayo. Yes, og ako- Happy Father's Day to all. Okay, so ako pong i-greet akong papa. Happy Father's Day diha sa Poblasyon Matanaw, Davao del Sur. Kauban kang mama na sila karon ng tanaw. Dili ni may greet yung kaugalingon? Yes, og akong i-greet akong kaugalingon. Og kang Papa Dudes na siya ron. Dudes, Okay, Wing, unsa ka happy ang mahimong papa? Amahan. nindot kayo kay pag uli nimo sa balay kung daghang kag trabaho sa imong o busy ka sa imong mga trabaho, pag uli nimo sa imong balay na imong mga bata mawala imong problema. Ako testigo ka natin, nakatulog ko silang balay no, sa kaadlaw, sa kabuntag. Iyang bata ka manghuran, dili maligo. So sugod sila glalis, away ba? Nakita isang bumahagi nga, dili kayo mabunala ng bata o ma-encourage niya nga maligo. Yun. Yes. Dili ko yung tawanan. Og si EJ, ingon siya sa una nga, naka-experience daw siya nga, congratulations ang papa, nagilaka daw siya kay Gabi, ka na siya ka-happy. Ma-reveal. Yes, of course. Lahira gyud ang feeling kung inganaon kasi mong papa makahilak Papa yun mo ka. appreciate, no? Oo, lagi. Sa akong uncle, dira nga, lima ka buka na kakol tate. Happy Father's Day, Uncle Alan. Happy Father's Day po daw si Deloy. Mother's Day. Happy Father's Day. Ah, Father's Day. Day. Og si EJ karon na siya ay pagabasahon mga kapaglaw. Puntagon. Okay? Yes, para sa atong paghinuklog karon nga kabuntagon, respect your parents. They pass school without Google. Oy. Yes, sa una nga mga panahon, Si Daryl. wala pa'y Google, pero Katawa si Daryl, murag naigo si Daryl. karon nagsalig na Google. Sige Google. Dili kay sa una man good, no? Kini nga mga generation, grabe ilang study mo atog library. Imagine, unsa ka kapoy ang mo ato ka og library, mangita ka og book, imo para subayon asa ba diri akong i-research. Pag humani mo sa pagkuwag libro isa, wala po kag isa. Diba daggan kay imong naa sa table para lang gyud makakuha ka og information. Yes, dagan kayo imong mga libro, pero ang imong information gamay kayo. Correct. Unless karon gamay ra ni mga click for daghan kayo ang gawas. Actually, ang akong pagsabot aning say po kaning expression or statement. Usually magud kita mga batan-on mo feel tao ka nang mas nakaibaluta sa atong mga ginikanan. Correct. Kay daghan tag access sa information. Yes. Which is wrong. Kay tama nga ang ilang experience ba kumpara sa ato lahi ra kayo. Yes. Napoy mga kabataan nga ang ilahang mga ginikanan medyo gamay lang ang grado, medyo ilang ipataas ilang self lisod po na dili po nato nga nga kung taas ka grado niya imuhang papa sauta ang mga karaang mga papa pila ra maabot. Karaang mo ba? Ako sa school, Sorry, high mga school, grado. I deal with high school students. Usually may na sila, sir, wala mo sila kasabot, sir. Anong idea nga wala sila kasabot ba? Mamurag wala nila na feel ang buot ipasabot sa ilang parents. Sila actually ang wala kasabot sa ilang mga O ginikanan. usahay pod as a student. Kana bitong moingon din nga sa una man good kay ingani din. Sa una ra man na mo ana dai ang mga anak. Lahi na karon nga generation. That is true. That is also true. That is, tinood na siya. Yes. Kay nagi That's the generation gap nga Tinood. ginatawag. So, mura pag ang generation sa unang generation karon dapat mag-meet mo in between. Lagi. And kung kato nga generation nga, wala pa sila syempre, wala sila sa technologically inclined nga mga tools karon nga atong gigamit. So, murag dili kayo sila makarelate. Yes. O ato ibalan sa una pag mag-worship buntag papa anaanay ka sa musik mata na mata. Kay Sabligan worship yung na tubig ba? buntag. Oh. Pero karon gahi na kayo pukaon mata na sagdaan na kay gahi kay mo mata ni kabuntag worship. So layan kag sablig og sa tubig sa kabong ay tubig sa kakabong tubig para mapukaw ka lang para worship. Yes. Wala Well, ikaw na. Okay mga kaigalaan, atong yung irespeto atong mga ginikanan, atong saludo sa ilaa kay nipasar sila sa tanang level sa eskwelahan, pinaagi sa ilang own nga pagpaningkamot. That's right, Sherman. Speaking of respect, speaking of respeto, kamo po mga kapaglaw, mga viewers, panang pinangga po naman mo kayo, ginarespeto mo naman kayo. That's why, sige may hunahuna o mga innovations ba para mas mauswag ang atong mga relasyon sa usag-usa. Ug mao kini ang hinungdan nga namugna ang bag-o nga mechanics sa atong Bible trivia. Yes, mga kapaglaw, mag-among i-congratulate si Mr. Brian Balabang nga iyang gihatag ang iyang blessing kang Miss Dolly Me
palasan diha sa Apoville, Cagayan Jolly de Oro. May. Congratulations! Diha sa Apoville, Patag, Cagayan de Oro. Apaville, Patag, Cagayan de Oro Okay, City. nag-isod siya ko. Napay shirt, Oh, napay yes. box, napay... DVD. DVD, yes. Ang iya ang gift pack, amo na siyang gihatag sa iya. O nagbagood yun siya. Thank you. O Thank you, amo kayo. usab nga gipasalamatan si Alexander Mejos sa iyang pagtunol sa mga gasa sa iyang higala nga si Joffer Cabañas dito sa Ecoville, Lumbia, Cagayan de Oro. Mga kapaglaom, ayaw gid mo kalimot sa ato ang greetings sa atong number. Mao kini ang musunod sa 0916-5574777. O ang ato nga Bible trivia mao kini ang 0926-6207-186. Ug alang sa among mga kapaglaom nga nagtan-aw dinha karon sa ilang mga panimalay nga adunay mga higala nga dili maabot sa atong signal. Aduna kami live streaming link nga makita sa inyong mga screens. Og mga awit nga makapadasig sa atong mga kasing-kasing igahatag na unya sa atong harana sa kabuntagon. Kauban nato ang duha ka grupo, Ladies Minstrels, o kauban usab nato ang The Harpers. Miraculous nga event sa iyang kinabuhi ang iyang pagkaayo gikan sa usa ka sakit ato ng tanawon unya sa Call It a Miracle. Mga timailhanan nga duol na og hingpit nang mobalik ang atong Ginoong Hesus unya ipaabot og pabahin-bahin kanato sa atong kalangdong bisita Pastor Daniel Traso when he joins. Good morning, Pastor. Yes, mga kapaglaom, kami magdalit kaniyog talagsaon nga mga kasanitian ini karon kabuntagon. Ang inyong mga remote, ayaw niyo guniti kay basig mabalhin ninyo yung channel. Mubalik pa mi dinhi lang sa Panibaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong Why am I such a dusty window for your light to shine through? Why am I just a tiny star in a sky already blue? Why do I offer everything with my heart closed like a fist? I wanna love you better than this. Why do I live like I'm in chains when you have set me free? Why do I have to break your heart before I fall into my knees? I know it's time to pray for change. Give all I have to give. I wanna love you better than this. So renew me, remake me, undo me, and break me. Come into the empty spaces of my broken places and consume me, complete me, pursue me, redeem me. Let your Holy Spirit living through me. Renew me. Renew me. I need you as my refuge, my first and last resort. Be the river always running through my deepest thoughts. Keep you in my arms, 'cause even when I drift, I wanna love you better than this. So renew me, remake me, undo me, and break me. Come into the empty spaces of my broken places and consume me, complete me, pursue me,
Holy Spirit living through me. Renew me. Renew me. My life bending to your will, seeking you until I'm more and more like you. So renew me, Lord, renew me. Come into the empty spaces of my broken places and consume me, complete me, pursue me, redeem me. Let your Holy Spirit living through me. Renew me. Renew me. Renew me. Renew me. I need you to renew me. Wow, well, look who we have here. 3 beautiful ladies and even more beautiful song renditions. Thank you for coming. But I get to interview Sharon today. Sharon, nganong minstrels? Curious lang ko. First question ginako na sa imo, nganong minstrels? Actually, ang minstrel comes from the Bible. It's a word that comes from the Bible, and Yes. it just literally means singer. Singers. So singers. Dili halata. Yes. Wow, congratulations. Thank you kaya for waking up so early and for coming here. Nganong tulora pod mo? Kamo lagi Kamo lagi nagbuot nga tulora gyud. Actually, it's just we just want to inspire others to join us. Yeah. If they're willing, they can join. So nag-start lang mi nga tulo. So more gina qualification willing. Kung willing lang sa teacher, willing ba? Yes. Yes, kung naay time, labi na Aha. kay we need time, like willingness and commitment. Alright, so basig matingala nga atong mga kapaglaong ba, you will be singing one more song, one lang na siya to kay we have another group later, mga lalaki na pod puros. They call themselves the Harpers, right? So, duha lang tayo kanta. Mabitin me. Anyway, thank you so much again for coming, minstrels. Thank you. Mga kapaglaom, karon atong pagkaisgutan ang usa ka prutas or isa ka tanom nga paborito namong kanon ni Awing, ang watermelon. Ug ang mga kaayuhan nga ihatag nini sa atong panglawas, atong siren, this time together with Miss Layla on Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Bits. Watermelon is more than 90% water, but it is loaded with nutrients. Watermelon fruit is a good source of copper, iron, magnesium, and potassium, as well as vitamins A and C. This array of nutrients indicates that watermelon is good for the bones, the heart, blood vessels, the nerves, and the immune system. The minerals present in watermelon control the electrical activity of the heart. To mention, the potassium in watermelon is a vasodilator that stimulates the increase of blood flow and reduces the stress on the vascular system. As the potassium participates in the regulation of heart rates and blood pressure, it will likewise protect the heart against stroke and coronary heart disease. Next time you want to quench your thirst and at the same time load your hearts with vitamins and minerals and electrolytes, serve yourself with a slice of refreshing red watermelon. Fresh watermelon should be eaten as it is to savor its natural sweetness. Take note, people with kidney problems, especially on dialysis, should not eat too much of watermelon. This is Miss Layla reminding you, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Be healthy. It's a wise choice. This program is made possible by
Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha, Qatar SDA Church, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, Miss LV Maaliao. Aduna ba kay problema o mga balatian nga gusto nimo og kasulbaran, nangandoy ka ba og milagro nga maabot kanimo? Ato nang tan-awon unya ang usa ka milagro sa kinabuhi sa usa nato kaigsoon diri sa Call It a Miracle. We would like to welcome on the show ang usa nato ka brother dinhi nga mo share siya karon og miracle sa iya ang kinabuhi, si Brother Richard Hambo. Good morning. Morning. Nindot kay muntingog, sir. Sama ka nindot sa kabuntagon karon. Wow, praise the Lord. Muhatag siguro kag sample nga song niya. Well, mag-istorya ta sa naagian mo nga experience siya sa imong kinabuhi og kini nga experience mag siguro makabagbag damdamin ingon pa nila ba. Okay, tell us kung unsay imong na experience pila na ka years ago or months ago. Siguro mga 4 years na ang nilabay. 4 years. Unsay imong na experience adto? Niadtong panahon na nagka-cancer ko sa blood, gitawag leukemia. Giunsa nimo pagkabalo nga nagka-cancer ka? I mean, unsay mga prior stages adto before you know it nga naa kay leukemia? Gihilangtan ko og usagid ka bulan. Yan ang doktor sa amo nga dapat. Unsa ka kuha ng hilanat as in taas yung kayo? Dili kay ingon nga taas kayo. Pero mo lihan siya, mo paig na pod, mo lihan mo balik. Then hantod nga niya, gidangop na ko sa ospital, hantod pag-abot sa ospital. Nga ang doktor matingala na kay ako nila tulay pagbuas. Hantod nga, akong gi-refer sa laing nga hospital. Kung nag-abot ko sa CDO, o maorento nga, laboratorio ako nga blood, o dito nakita nga, doon ako'y leukemia. Dayon, ang akong WBC, white blood cells, niabot og 42,000 counts. Pila ang normal nga white blood cells dapat? 5 to 10,000. And you have only 42,000. 42,000. Is it nga pinaka-low na dyan na siya? Moto nga gisuli sa doktor nga, ang ako nga sakit, chronic leukemia. Chronic leukemia. So, unsa imong na-feel ato nga time pag-ingon niya sa imo? Ato nga time, nahugno ko dito nga adunay kabalaka. Unsay reason nga nung nabalaka ka? Kay tungod kay ang balatian nga akong gihambin dili sa yun. Kamatayan ang padulngan. So you were imagining na nga mabot ang panahon nga umatay ka. Yes, mo gina ako nauna. Unsa imong mga istorya sa there are times that we talk to ourselves, right? Unsay mga personal nimo nga mga statements sa imong kaugalingon adto nga time? So akong gihimo ra gyud nga wala na ko'y lain nga paglaom o padulngan sa akong kinabuhi. Mao ra gyud nga mudangop ko sa Ginoo ug mag-ampo gyud nga ako na sinati nga wala imposible sa tubangan sa Ginoo. There were times in our lives, sir, nga kay na bitaw maka-experience ta og rough road. Mga experience nga makahimo sa ato ba, maka-recall sa mga things that we have passed through sa atong life. What are those scenarios nga imong na-think adto nga time nga when the doctor told you nga na kay leukemia and then you think of hapit na kumamatay, unsay imong mga scenario nga imong na-flashback sa imong mind? So ang anaasa ko na huna nga kung maunsa man ko sa akong kinabuhi, at least nga moduol lang iko sa Ginoo dili ko was paglaom. Diyan ang akong naasa kong kasingkasa gyud nga akong gibati sa kanunay nga wala imposible sa gahom sa Ginoo ang tanan mahimo kung ako moduol sa Ginoo. So hugot gyud diretso. Hugot gyud tuloy niya ako nga pagampo 100% kay wala pa ko makadungog nga ang Ginoo mo sudender sa balatian sa tao. Unsay reaction sa imong wife, sa imong family? Nag-uol gid kayo kay akong bata o sagod ka buok. Then gawas pa niya na mga
12 years pa may panag-uban at mga panahon na. 12 years. So karon 16 years na mo 16 together. years na. Okay. Unsay inyong himo after adto? So akong gihimo agad mao nga akong gitapok ako pamilya o nagampo mi uban sa akong bata kanunay among ginaampo kanunay matagabi adlaw wali panahon ampo ra gyud. Aside sa prayer, naman gyud pud tay ginahimo, di ba? Aside, of course, mag-pray man gyud ta. Pero aside from praying, what are those things nga imong ginahimo? Ang akong ginahimo nga may nabasa ko sa kalibro manggod nga ang ahos maayo sa mga cancer. So mao tong panahon na nga ako sang palo to siya, diyon tulo ka buok medium size taga adlaw akong ginakaon. So ang ahos mahalang man kay siya, ang akong gihimo kung maghungit ko og rice sa kutsara sa kong baba, mukiit ko ginagmay og ahos. Okay. Aron nga dili kay tanto halang. And by God's grace, sulod sa usa ka bulan, nagpa-check na rin ko sa akong WBC. Praise the Lord, niabot og 8,200. Why do you consider it a miracle? Tungod sa gahom gyud sa Ginoo ang tanan. Nga hugot ang akong pagtuo sa Ginoo wala imposible gid saya. Wala na gyud butang nga di nako tanan itugyan kay kung ako itugyan tanan sa Ginoo sa akong kaugalingon, adon ako kasiguruhan. Aside from being faithful, aside from being nga nag-trust you ka sa Ginoo, sir, unsay mga realizations nimo adto nga panahon? Ni adtong panahon na nagka-realize mangod ko nga tungod sa ako nga sobra sa ako nga kumpiyansa sa kaugalingon. Di na lang magtagad sa ako panglawas. O ako na-realize na itong panahon na nga dapat dahil ang akong lawas ako ni ampingan kay kinitimplos Ginoo. O mauning panahon na nga karon akong pagtagad, akong pagkaon nga akong ayuhon o hatag og pagtagad ng akong lawas kay kining akong lawas usa ka pinasahi. O kining usa ka butang nga pililhon kay ipakamatay na akong lawas. Wow. What as father, no? Father's Month karon. Unsay mga panahon sa imong kinabuhi nga murag makapaingon nimo nga makapahilak nimo as a father? Ang usa ka butang nga makahatag nako og makapatulo sa akong luha. Tungod kay kining usa ta ka amahan nga dili ko makasudo nga magtan-aw sa ako bata nga di na ko mahatag ang gikinahanglanon. Og sa diha nga sa mangayo na dili ko makahatag, magsubo ko niya na nagpasabot nga kulang ang akong pagkaamahan. Wow. Such a nice word from a father. Pila ka tuig na karon nimo anak? Akong bata karon is 15 years old. 15. Mabot ang panahon 5 years from now, ma-20 na siya. And siguro di na ito matagdan ang panahon, maubot ang panahon nga maminyo na siya, mag-college, makatrabaho, maminyo. Unsay imong gusto ihatag sa iya nga mensahe og iya ning madumduman 5 years from now? Ang ako ihatag siya mo ora gini nga. You can look at him at the camera. Ang ako lagi ihatag. Nagtanaw ba siya karon, sir? Ang ako lagi ihatag nga mensahe siya nga di na ko malimtan nga magpabilin siya diha sa kamo sa Ginoo. Dayon magkalaga sa Ginoo nga magpinuotan hantos magbalik sa Ginoo. Thank you so much, kayo, sir. And naba kay mga message nga ipaabot nimo sa atong mga viewers karon kabuntagon? Mga kaigalaan, kung ano na kamoy mga suliran o problema sa panglawas, ayaw ka mo pagduwa-duwas pagduol sa Ginoo. Kaya diha sa Ginoo, wala imposible. Ang atong pagtuo mo rin usa nga makahatag ka nato og paglaom das Ginoo sama sa ako nabatnan. Kaya wala pa ko makadungog nga dunay Dios sa langit nga mosurrender sa balatian sa tao. Kung mosurrender man ang doktor o galing, apan ang Ginoo dili gid mosurrender sa atong balatian. Ang atong balatian dili ni siya mo taas, kun dili
mas taas gid ang gahom sa Ginoo inay sa tong balatian. Ug diha lamang kita mosalig aron kita makabatog paglaom. Anyway, mga kaigalaan, I hope nga nakahatag og inspirasyon ang storya sa kinabuhi ni Sir Richard. Ug I hope nga kitang tanan, whether healthy or dili, na dunay gyud tay pagsalig diha sa Ginoo. Ug kung ingon pa sa Biblia, let us rejoice kung aduna tay mga suliran tungod kay kini ang reason or kini ang pamaagi sa Ginoo nga ikaw iyang gipangga tungod kay ikaw moduol man kaniya sa tanang panahon. Sir, mo balik pa ta diri sa kita duha. Panimbayas sa kabuntagon. Panimbayas sa kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinhi dapit sa kadalanan, dinhi dapit sa street sa Puntod, Cagayan de Oro City. Ato na usab pangutanon ang atong mga kapaglaom. Sa Revelation, dunay gipadalag sulat ni Juan Liberador sa diha nga didto siya sa Patmos sa 7 ka mga iglesia. Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom. Ni atong 7 ka iglesia, usa lang atong pangutanon unsa nga ngalan ni atong 7 o isa lang atong pangutanon unsa nga ngalan. Tara, mangutanan na ta. Sa Revelation sa Bible, dunay gihisgutan nga 7 ka iglesia. Nakabalo ka usa lang ka ngalan sa iglesia, kaila kag kabalo ba kag isa lang ka ngalan sa 7 ka iglesia. Wala mo kabalo ra. Wala akong alam. Okay. Kasi ako. Sa Revelation, dunay 7 ka iglesia ang gisulat dito ni gipadalaan og sulat ni Juan Liberador. Unsa na kay isa lang kangalan sa iglesia atong 7 na kay idea. Wala kid ko'y makatubagan na, sir. Dali sir, interviewan mo sir. May bawaan. 7 man to siya ka iglesia, 7 ka iglesia, na ato siya mga pangalan. Bisan isa lang atong 7 na kay nahibawan. Wala ara ba? Excuse me sir, interview hindi ka sir be? 7 ka iglesia. Yes, When it comes to iglesia, is church. That's church, di ba? Ang ibawan isa is the Roman Catholic Church, Iglesia ni Cristo, kanang Roman Catholic Church. IFI, the Independente Filipiniana Independente Church. Then ubang sekta nga Pentecostal. We have kanang United Church of Christ of the Philippines. Born Again Christians also. Nasa Church of Christ, which I newly, naibawaan ako na siya sa mga place where I've stayed before. Mura na ako na, parang... Ha? Hindi na mo sa iglesia. Dili. Wala dyan kay kuha na to. Wala. Mga kapaglaom, ato na sa nasayran ang atong mga tubag sa atong mga kaigsuunag kapaglaom. Sa ilang tubag ni atong 7 ka iglesia nga gihisgutan ni Juan Liberador sa diha nga didto siya sa Patmos nga gipakita siya sa pananaw aron iya kini padalag sulat dito sa 7 ka mga iglesia. Walay lain ini 7 ka mga iglesia. Una, Epeso, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia o Laodicea. Mao kini ang 7 ka mga iglesia nga gihisgutan sa Revelation. Duga nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita ka na siya sa Revelation chapter 1 verse 11 aron ato masayran kung unsa ang kaagi ni Juan Liberador sa diha dito siya sa Patmos sa iya kini gisulatan ang 7 ka mga iglesia. Gikan dinhi sa kadalanan sa Cagayan de Oro, Awing Indino alang sa Bible Beats.
This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDH Church, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, Miss LV Maaliao, Maluwas kung tumanaw kang Jesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ang tanang bahan di sayuta, pulos kakawangan matud niya. May kinabuhi ka kun kaniya tumanaw kaluwasan sa kalan. Saway bayan ihatag tutukan ko ang krus at laong tanan, unyang saat saligan, sa panulay dili mapukan, kunang langit maoy gilauman. May kinabuhi ikaw kun kaniya tumanaw kaluwasan sa kalan. Saway bayan ihatag sa pagyahat ko sa mga mata, hinggitan ang manluluwas, matamis ang pahiyom niya, nga sa tao nagahimong luwas. May kinabuhi ikaw kun kaniya tumanaw kaluwasan sa kalan. Saway bayan ihatag. We are back and you are still tuned in here on Panimbaya sa Kabuntakan today. Mga kapaglaong, we are joined by usak ka Cebuanong lumad, tubo og dakong Cebu. He is a pastor of 28 years now and counting. He graduated, he finished BS in Theology in Mountain View College 1987. And spent 10 years, right, Pastor? He spent 10 years as a district leader, as district pastor, and another 8 years as a chaplain and health educator. He also was a publishing director sa Central Visayan Conference, and right now he is sitting as a director, publishing director of Central Philippines Union Conference. Good morning, Pastor Daniel Traso. Thank you for joining us and happy Father's Day. May buntag sabog. Good morning sa tanan natong mga nagtanaw sa atong mga television. Pastor, nasa ako nasabtan nga ni tingog imong alarm alas 3 sa media. Salamat gigayo sa pagmatahog sa'yo. Wala mi na-expect nga sayo kayo. Sayo kay ka. Kapoy ro kagabi. Thank you for coming. Anyway, malipayo lang ta nga himo sa pagmata ni sa kabuntagon sa adlaw ipapahulay. That's right. Daghang kayong salamat, Pastor. Abi ni muda sa nagsakay si Pastor og barko atong Hoybi sa gabi. Itawagan na nimo siya. Nagtawag. Siya mo'y nagtawag nako kay gi-text man ako, Pastor, busy ka o pwede ko makatawag? Nagtawag gid siya nga nag-uol ko da kay basin mo balibad. Unya pribilehiyo nato sa Panimbaya nga naa karon si Pastor That's right. Pauban That's nato. right.
So, go. Well, Pastor, actually we have questions, no? It's good, it's great that you have here with us. Namin pangutana bahin aning signs of the times. Pastor, nganong gitawag ni siyang signs of the times? Asa siya nagsugod aning signs of the times? Actually, dito sa bungtod sa Olivo, ang Mount mga Olive. tinunan Yes. sa Dios, nagtapog dito. Nganto gisulti ni Ginisus nga mamhimo na siya pagbiya, no? Bisan tuon sa daghang mga higayon, misulti na siya sa iya nga pagbiya ay o sa iya mga tinunan. So dito ni higayon na sa iyang sulti nga mabiya, dunay dakong kamingaw nga miabot sa ilahang matag usa ka gugalingon. Mao na nga kano sa pata magkita kay kining suod na kayo. Nagsuod na sila tulo ka tuig ug tunga sila uban. So tungod niini ang mga tinunan gusto masayod kanus ano punta magkita, no? So di katugan pod ang Ginoo og unsang adlaw unsang pitsaha. So ang mga tinunan dunay tulo ka mga pangutana. Yes. Usa nini sa ilang gipangutana unsa ilhanan sa imong pagbalik. So mao kana nga ang Dios nagsulti og daghan nga mga ilhanan. Okay. No, nagsulti siya sa mga ilhanan sa tuyo nga ang iya mga tinunan makaandam lang gyud sa iya niya nga pagbalik. Wow. So mo tuyo ni Ginoong Hesus, Pastor, nga gihatag niya ang mga kani mga timailhanan para makapangandam ta sa iyang pagbalik. Right, Pastor? Yes. So Pastor, naghisgot man si Jesus og mga timailhanan sa iyang pagbalik. Unsa karon sa panghitabo sa atong kalibutan, unsa nga mga timailhan nga hapit na gid mo balik si Jesus? Yes. Usa sa mga timailhan din na ang ato nga mga ang kinayahan sa nagkaguliyang nato nga kinayahan. Meaning wa diha sa iyang natural na nga mga panghitabo sumala sa ato nakita kaniadto. So mao na karon antay mga climate change, no? Global warming. O ato nakita nga ang wa nakita nato kaniadto, grabe na nakita na to, no? Gani dunay mga barko nga dagko na kayo, no? Gitawag nag super ferry, no? Dagko na. Carrier. Pero sa gihapon malunod gihapon kay ang bagyo super typhoon na. So og uban pa nga mga ilhanan nga hinimo gihapon sa tao. So sa politikanhon, no? Sa ekonomianhon, sa mga climate change, mga butang, mga gubat, mga dungdungog gubat, kini mga butangan, no? Like mga gihimo nga mga gitawag shaky peace agreements nga agreement karon titiod gubat lang gyapon, no? So napoy mga sa espirituhanon nga aspect ato makita nga ang yawa it appears nga daw manulunda siya sa Dios. Pero sa gihapon ato makita sa pinadayag 13 nga hubuan lang gyapon siya sa iyang maskara sa diha nga ang Ginoo magpadayag na unya nga maklaro gyud ang iyang tinuod nga kinaiya. Mo ba na, Pastor, ang pasabot ni mga ga-claim sila nga sila si Ginoong Hesus, mga propeta. Mga na ba nga makita nimo nga kini kami matuod, no? Nya ang matuod iya po gi-claim sa iyo. Gani mo sangpit siya gid Ginoo, mobasa po Biblia, no tanan. O sa mga kinaiya usab sa tao, sama sa mga masupakod sa mga ginikanan, mga way batasan, dili magpasalamaton, may gugmaon sa mga kinaiya. Aw kan mga kalibutanon nga mga butang kaysa Ginoo hinon. So kini mga batasan mahambugiro, mga tatanan nga mga klase sa batasan karon mitunga sa tao. Napagani mga batasan nga wa pa nasulat sa Biblia nga nitungha na sa tao karon, no? So kani mga ang Biblia nighimo lang siya pagsulti sa mga butang nga maghitabo. So karon kining mga butanga ni ana. So Pastor, naghisgot magutaan ning niabot ni siya nga mga timailhan. Kani nga mga timailhan kinsa bagid ang naghimo ani Pastor? Ang Ginoo ba'y naghimo ani o si Satanas ba'y naghimo ani? Para mahibawan na to sa atong mga televiewers nga sa diha nga hapit na mobalik ang Ginoo. Kani nga mga trahedya karon nga niabot, Ginoo naghimo o si Satanas? Kay duna man gud sa labi na sa atong mga televiewers karon nga nalibog nga kung moabot ang trahedya, ang naghimo ani Ginoo, pasanginlan din ang Ginoo. So unsa man gini siya, Pastor, para mahibawan? Ang Ginoo nagatugot lang. Dunay mga butang nga gitawag nato nga kalamidad nga iya gyud sa kinayahan. Hitabo, wa mangitag di mangitag makapugong, no? Which is God allows it. Kay mao naman ang gisulti. Napoy mga hitabo nga
iya gyud sa tao himuon. Ay, himuon Which is sa tao. part sa iyang kinaiya. Karon, di na gyud nato mapugngan. So kining mga mahitabo nga mga daotan nga may abot sa atong kinabuhi, gitugot man ni sa Ginoo pero dili ipagyud ni ang mga tanang mga tao mga matay. Kay ang Ginoo naman siya nagpugong pa ni siya. Napa siya ipugngan pa ang mga dagko pagyud nga mga tradihiya. Kay tungod kay napa siya buot nga kabuoton nga mao ang kaluwasan sa tao. Sa ato pa da isa ana nga dili pa niya buyan kay naapag nang gitawag nga magbag-o. Dili oras ang bag-o, kinahanglan ang kaugalingon So, ni dili mo bag-o. kita kabuot sa plano sa Ginoo. Sa plano sa Ginoo. Gusto ta nga inani may tawo pero God has own time. God Yes. has His own time. Yeah. Pastor, kaning unsa man nimo pag-describe ang pagbalik ni Ginoong Hesus? Ang pagbalik sa Ginoo diha sa buhat 1, 9 ngadto sa 11. Tinaw mo na, no? Ang iyang pagbalik sama sa iyang sa iyang pagsaka. No? Meaning? With a glorious appearing Yes. and powerful. Yeah. Unya dayon makita sa tanan o mabati sa tanan. No? Makita sa tanan, mabati, madunggan sa tanan. Sa baa, kay ang mga trompita, mga manulunda sa langit, tanan, muanhi, ang pagtunog sa trumpita, imagine nimo with all heavens, tanan, mabati nimo, o ang tanang mga mata, makakita sa iyang pag-ani. Pagkanindot. Nay, curious nga pangutana ang usa ka bata, Pastor ba. So, inigbalik daw ni Ginoong Hesus, mga naog ang mga manulunda. So, kung nagtuman ta nga na mga manulunda diri sa kalibutan, asa man sila, motunga mo kalisilog tang kalit, nga mo kalit sa gawas, mo appear ba? Mawala, Pastor? Ay mga manulunda din ang katong gipanghulog manulunda. Ay, so wala yung mga manulunda. Iyahaman to sa Lucifer. Yawa, no? Katong ni wala din ang manulunda sa Dios nga iyang ipakanaon na ang katong gikan sa langit. Tugikan sa langit. So, kan Pastor, kanang atong madunggan sa atong kaugalingon, nga murag away bitaw, dautan o maayo. Unsa na siya kana walang espiritu na siya, konsensya, nga gitawag nila konsensya kay daghan man sa TV, Pastor, nga naay manulunda, naay dautang manulunda, bitaw mga maayong manulunda nga ipakanaog sa Ginoo sama sa gihimo ni sa Dios nga si Gabriel gipanhi din pag-comfort ni Ginisos, di ba? Kung kato kay Abraham, sama ni napapainom-dom. panahon ni Daniel, no? So kana mao kanay mga kaso sa mga panahon ni Abraham, no? Yes. So mao kanay kaso sa mga manulunda wani dinhi. Pero ang kana atong gihisgutan nga manulunda nga mo anhi yon, mao kanang pag-anhi ni Ginoo nga tanan na gyud manulunda. Dungan na gyud sila. Dungan na gyud sila. So Pastor, glorious, powerful, victorious. So Pastor, sa diha nga sa pagbalik sa Ginoo before siya mo balik, kini bang mga panghitabo labi na kanang na Ginoo linog? Yes. Anat misgutan Ay, nga grabe, linog, tsunami. Grabe gyud, tsunami. Kini Pastor, gihimo gini sa kagayonan mato pa sa atong diskusyon ganina nga moabot gini. Sa unang panahon wala kay ni siya makita, di ba? Mato diskutan ganina. Wala kayo diskutan nimo gina Pastor. Sa una ang atong mga lulo sa atong mga lulo miingon pa nga hapit na gyud mo balik sa Ginoo. Antod karon hapit na gyud unya nganong wala pa man gyud ni balik si Jesus Pastor para makakuha na to sa televiewers. Actually, ang pagkahapit sa Ginoo dili mao ang pagkahapit po sa atua. Wow. The time of God is not the same as our time. No? He's not governed by time and space. So, ang atong payon nga, the quickness of His coming, dili po na parehas sa atong quickness. Dili na ito ikaparehas. Ang ato lang, nga ang tuyo, nga kini mga ilhanan, aron to nga, ang ato usab nga kinaiya, maandam ta. Kaya kining kinaiya na to, dili ba yan overnight nga masantos na? Diba? So, naay ba process? O mao na nga, dili lang tayo magmaster anang waiting. Kaya daghan na kayo na to, dili kay master lang. Doktoral na gid sila sa waiting. No? Nya napoy uban na to nga master na po sa watching. Napoy uban, doktoral na po sa watching. Pastor, excuse me. Unsa may atong i-expect? Unsa may i-expect sa mga viewers nato? Kitang tanan. Unsa i-expect natong atong makita sa atong mabati sa pag-abot ni Ginoong Hesus? Ang pag-abot sa atong Ginoo, ang ato nga mabati dura ka magbutang, ang kalipay lang sa mga matarong, kahadlok sa mga o kahadlok sa mga dautan. Because they know that God will destroy the wicked and God will bring the reward of the righteous.
Ang ako lang masulti sa itong duada, dito ta sa Kalipay. Kalipay. Kalipay, ta kitang tulo ni Okay. Pastor Kalipay. No matter what happens, dili ta those dito. who have died will rise up and then katulong nga buhi pa, silang tanan, kitang tanan makita sa Mao na ang bali. excitement sa tanan Yes. nga mga matarong. Nga inikabot sa Ginoo kanang magbutang nga mga hitabo nga ila na dugay nga gipaabot nga in reality ila na gyud nga makita. Pastor, thank you so much for your time. Thank Salamat you jud kayo kay sa pag-describe, ug pagpabati ka namo sa malabot ug sa mga timailhanan sa pagbalik Nindot punta kay atong diskusyon pero wala na rin kita tayo, Pastor. But Pastor, you are here for a reason, di ba Pastor? Gi-invite ka, mahimong speaker. Why don't you invite our viewers to visit South Philippine Union Conference Garden Church later? You will be speaker? I mean, sa Central Church. Ah, sa Central Church. Sorry, Pastor. Sa Central Church ka, may guest speaker dito. Please invite our viewers to be there. Yeah, mga kaigsunan, mga higala, pwede mo makahimo sa pag-adto sa Central Church o aron to makahimo mo pagsaksi, makapaminaw ta dito samtang hiusaan na to pagsimba o pagambahan na to Ginoo. Greetings sa imong family, Pastor, dito sa Cebu, sa imong mga kabataan. Ato akong ipagmusta ang akong pamilya nga tuwa sa Cebu karon sa Guruldo Avenue o ang atong uban nga mga higala nga naa sa ila sa mga television nagatubang. Daghang salamat ug may buntag kaninyong tanan. Akong ingon nga ang atong pag-anhi sa Ginoo ato nga gipaabot pero usa ka mga butang ang nindot ang pagpaabot sa Ginoo nga nagabuhat kita alang sa iya buluhan. Again, thank you so much, Pastor. Happy Father's Day. Thank you, guys. Thank you. Yes, okay. Yes, mga kapaglaom. Dungan ta, Pastor, mobalik pa mi dinhi lang sa Panibaya sa sa Kabuntagon. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Nagabalik kami diri sa Panimbayas sa Kabuntagon. O karon mga kagalaan, alas 7 na ang takna sa Kabuntagon. Amo kamong gidapit sa pagpakiguban kanamo sa atong 777 prayer. Atong idukong atong mga ulo mga higala ug maghimo kita sa atong pag-ampo nining takna sa La City sa Kabuntagon. Ginoo na mo nga Dios amahan nga naikaw sa langit karong takna Ginoo malipayon kami nagauli sa among mga pagpasalamat ug mga pagdaig nga nakanimo tungod sa imong pagkamaayo kanamo. Tibuok simana Ginoo among napahimutsan ang mga panalangin nga imong gibubo sa matag usa. Imong gihatag kanamo amayong panglawas ang paglugway mo sa among matag usa ka mga hinulaman nga kinabuhi. O karon tagnaa among ginatugyan Ginoo kanimo balik kini nga kinabuhi aron ikaw magahimo sa paggiya pagbantay niini ama batna namo ang kalipay ang kalinaw diin amo nga gipangandoy kanunay. Among gihangyo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Among gihangyo Ginoo ang pag-ayo mo sa mga balatian sa mga katawhan. Among gihangyo Ginoo ang kalinaw sa mga panimalay nga naa sa mga kagubot. Hinaot pa nga imong giyahan ang amo nga mga pangulo dinhi sa nason nga diin managhimo sa mga buluhaton Ginoo nga maghatag og kaayuhan, kalipay og kalinaw sa tibuok. Daghang salamat Ginoo nga ikaw hangtod karon among masangpit ug ikaw dili gayon magabiya kanamo kay nagasaad man ikaw nga sa bisan unsa nga mga butang nga among pagpanginahanglan ikaw kanunay ang among katabang ug tinudban sa among mga pagpanginahanglan. Daghang salamat nga ikaw Ginoo karon mao ang amo gapong Dios nga kanhi karon ug ugma nga nagasaad sa imong kaluoy, gugma, pakigdait ug kalinaw nga mao'y mapahimutsan namo matag karon ug unya kanamo kauban sa among mga panimalay ug kauban sa among mga higala ug sa tibuok kalibutan. Kining tanan among ginatugyan kanimo sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen.
is easy, bearing Calvary's cross. We've been ridiculed by those who don't know Him, and mocked by those who don't believe. Still I love standing up for my Jesus, 'cause of all that He has done for me. That's why I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. See, I'm ready to be all He wants me to be. Give up the wrong for the right. No, I am not ashamed of the gospel. No, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. For every moment He's and has had mercy, for all the love that He has shown on my life. The simple things doesn't say how I'm feeling. I get tears in my eyes. As for me, I'm gonna keep on believing to the one who's been so faithful to me. I'm not out to please this whole world around me. I've got my mind on eternity. That's why I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. See, I'm ready to be all He wants me to be. Give up the wrong for the right. No, I am not ashamed of the gospel. No, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Too much behind me to let this world bind me to some. He's a name, but to me He's my everything. I am not ashamed of the gospel. No, I am not ashamed of the gospel. I've got too much behind me to let this world bind me to some. He's a name, but to me He's my everything. I am not ashamed of the gospel. No, I am not
Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang. Nagabalik kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og talambagan sa atong pinakakomplikado nga problema karon nga kabuntagon. Diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am a Christian, pero sa dihang naminyo nako, naglisod jud ko og simba, kaya nga akong asawa dili kaparehas nako og pagtuo. Lisod kaayo mangita og trabaho nga dili makompromiso ang akong pagtuo. Gibuhat jud nako ang tanan para mahatag ang panginahanglanon sa akong asawa og pati sa iyang anak, kay naa man siya'y anak, naa siya'y anak daan nga giisip na pod nakong anak namo. Hangtod na ibalaan nako nga sige di ay sila kontak gihapon sa papa sa atong bata. Sakit sa akua kay sa wa pa ko naminyo aduna unta ko'y uyab nga parihas nako og pagtuo. Pero mas gipili nako siya. Karon nakigbulag ko sa akong asawa ug gusto ko makigbalik sa akong ex. Pero kasado naman good daw ko. Dako kaayo ang akong pagmahay. Unsay akong buhaton. Mga kaigalaan, gipati gyud namo nga pugat ang problema sa atong sender ug pugat po ang among kasing-kasing kung saan na mo nigsulban. Mana ingon charm nga og lisod ang ilang ipadala, lisod po atong tambag. Doble madoble. Pinaka-komplikado yun eh. Lagi. Well, pero di ta mabalaka. Lagi. Kay naa si Pastor. Later on, naatay. Si Pastor Musalo na to. Og later, naatay mo hatag og tambag nga bugat-bugat po siya. Yes. Okay. And before that, si Awing muna. Pagkalisod kayo. Ako nakita diha nga problema gid nang imong kinabuhi karon kay nipili man ta og dili pareha. Unya karon imong gihuna-huna nga mobalik ka to imong ex. Problema naman po na siya. Problema na kadaan niya mo adto pud sa imong ex. Mo samot ang imong problema. So kanaron ang imong sitwasyon ug mahimo mo adto ka magpa-counsel ka usa ka maayo nga mo counsel o pastor ba? Dool ka para matambagan jud kag tarong ana. Mao ra gina ang akong masulti. So, dili lugar maayo yung formula wing nga problem plus problem yes, equals super problem. Ultimate problem. Problema gyapon. Da. Murag nagtwinkle imong mata. Sa problem, no? Actually, sa ako lang yun ba nga, una na magpakalala kita, dawato na to, tawhanon na to, masuko mong kita, masubo mong kita, mag-uol, pero stop. Let's stop. You should stop blaming yourself, blaming your wife, blaming your wife's ex. And then, ayaw na to inumdumi ka itong mga butang nga itabo sa una. Although, gabalik, pero yes, for the meantime, naitabo mong good sa imo ang naitabo kang Samson. So si Samson, although, si Samson naitabo na kabalon sa siyang storya, but nanginabuhi siya padayon, and then i-glorify niya at the end ang Ginoo sa iyang gibuhat. But I'm not trying to say here nga buhaton pa nimo ang last ball ni kagon po nimong templo. Maghikog na siya. I mean, what I'm trying to say is glorify God. Do whatever is necessary to keep glorifying God. Aha. G, as a younger one, unsay imong mga panlantaw ani nga mga panghitabo? Yes, so para sa ako as a young lady, after how many years siguro in the future, I am really dreaming for a not perfect family but also not a broken family. Gusto gyud ko magpuyo og pamilya nga dili gubot og dili gyud mabungkag tungod kay usab ang Ginoo no, dili mo gyud siya musugot nga mabungkag ang usa ka pamilya. Murag eager na kay si Pastor muhatag sa iya. Sige, si Pastor. Sige, Pastor. Actually, kung na imong tanaw na imong problema,
nakaproblema na ka. Yes. Dili nakagusto pa nga mapunan pa imong problema. Inon tika og brother, okay? Gusto na ko i-address tika nga igsuon tika. Now, sa imuhang nga gipangayo nga tambag, ang usa ra gyud ubugat is gawasi usa og ayaw sagsulod og mga problema. Hinundumi nga ang tanan problema nimo imo sa nasayloan, di usa ka mo adto sa uban pa nga problema apan bantayan nimo nga ang imuha nga kinabuhi karon mulinaw lang ni unya kadiyot kay kun ikaw mohimo ka pag adto sa pagpangasawa minyo man ka. Now remember nga katong imong asawa kaning imong gibiyaan nga naapoy anak, dili pud to motabang nimo gasto ug ipaanol nimo ang imong kaminyon. Exactly. Gusto to siya maghinaw tanan ug ikaw magproblema niya na ug gusto gyud ka magminyo. Apan human na usa ang imong problema, ianol usa nimo imong kaminyon unya ayaw ug yun usa og sulod og uban pa mga relasyon. Pero we must clarify, Pastor, no, nga ang annulment, dili na nato gina-encourage. Yes. Diba? Yeah, that's true. Wala naman tayo mahimo og Lagi. ato patong balikon to imuha. Supposed to be alang sa mga bag-o na karon na ata ikatambag. Correct. Pero alang nimo karon nga nahasud na ang problema ha, ayaw sag adto. Okay, mupuno ra man ka sa imong problema. Ya, another na pud unya na sipyat. No? So busa paniid gyud usa. Now, akong ikatambag nimo aron di ka masipyat sa sunod nimo kun mo adto magikaglaing relasyon, mao ni. Number 1, pili ato nga babay nga espirituhanon. Okay? Now, parehan nimo pagtuo. Nya, ang iya yung habit na agyon ang pagkaminampuon, pagkamahinampuhon, mahigugmaon sa mga espirituhanong butang. Sunod, pili ka na nga gikan sa pamilya nga dili gubot. Loving family. No? Kay kana mao na mga insakto. Ikatulo, pili'a ka na nga mga babay, nga mga wise spender. Kamao ba mohimo pag-budget? Kamao mo gasto sa mga alang gastutonon. Okay? Ang ikaupat, pili'ay na ang mga kaliwat nga dili diferensya utok. Okay? Now, what I mean is not mentalik. Mga butang iyana. No? Kanya dayon, kanang mga butang, ato na nga ihatag. Kanang mga pipila, ka mga hint, akong nga gihatag nimo. Mao na nga ang mga hint nga kinahanglan imo sa i-comply kung moadto naman ka sa sunod nga relasyon. Kana ha, kung klaro na o clear na ang imuhang previous nga relationship na annul na. Curious lang ko, Pastor. Pwede ba siya mahatagan og option nga, pwede ba niya balikan yung wife? I mean, the reason is nakig-contact sa previous. I think that is only the best option. As a lalaki, pwede ba na siya, di ba ka nang, sometimes naman yung mga panag-away. Trouble oo, mabot. Asawa, nakasala, bana, nakasala. Di ba, unsa ba na sa lalaki ang epekto ana nga kung siya ang mubalik and forgive his wife, pwede ba na siya? Actually, the best is to resolve the previous marriage. No? Mao magina ang labi maayo nga anak nimo. Pero ang mga ato lang ikasulti nini, o di man gyud to na ma-resolve, which is ang ngayon to resolve. Then nga na gyud ka. Do the next step. Mo sa sunod nga mga lakang. Okay, mga kaigalaan, para sa atong letter sender, nag-request gid siya for a legal advice. Mo nang amog yung gi-consider nga makiginabi ta karong kabuntagon ug usa ka legal expert. On the line is Attorney Jonald Rubino. Good morning, Attorney. Good morning, Attorney. Good morning, Charm. O sa itong mga pinalangga ng mga kaigsuunan, o nasa tanan, akong pagpanimbaya, o malipayong adlag kapahulay, labi na sa itong mga dasig kayo, nga gasunod sa atong kahong programa sa kanyanan ng mga ang panimbaya. Okay, Attorney. Naghulat yun ang atong sender. Ug unsa imo ika-advise sa iya ang problema? Bugat-bugat pinang problema sa ato nga letter sender karon, Charm, tungod kay matod pa ni Pastor, kung dili ginabugto ang higot sa iyang kaminyoon, tali sa iyang asawa, dili gid pwede nga mohimo siya sa pakipagminyo sa lain na binuhat. Tungod kay pwede siya kasuhan o kriminal. O kini atong ginatawag sa balaod nga concubinage. Oh.
So, unsa iyang buhaton, pwede attorney? po, kung magminyo siya, Charm, pwede po siya kasuhan o kinikita itong bigamy. Tungkol kaya doon na may existing valid marriage sa iyang asawa karon. So, unsa may iyang buhaton, ani attorney? What is the best solution para masulban iyang problema? Doon ka na ko gi-iskuta ni Pastor Ganiha nga annulment. Pero dili basta-basta ang ground sa annulment, Charm. Tungod kaya ang atong family ko naghatag gayud og tukma nga mga kapasikaran aron ang usa ka tawo pwede siya mo file petition for annulment. So, pag usa niini kini gitawag nato og kining absence of consent to contract marriage. Siguro sa pagkikminyo niya sa iyang kapika sa kinabuhi, gihatag mo siguro niya ang iyang pagtugot nga makikminyo siya. So dili na kini pwede nga mahimong kapasikaran. So attorney, as legal counselor, unsa may imong pinaka best nga solution para niini nga problema? Kay dili man siya lisod man mag-annulment, lisod pod ang iyang sitwasyon, dili siya makaminyo. So unsa may iyang best na buhaton ani? Ubalik na lang gyud siya ang asawa or unsa may iyang or magpaka forever na lang gyud siya nga single. But married? Exactly, Charm. Sa ako nakita siguro sa opinion karon wala man gyud mga bikil. Mao bitaw lang yung mga kasunod nato nga walay bikil sila kaminyoon. Ang ilan na lang yung ginadangpan nga solusyon, kini gitawag nato psychological incapacity. Yung mo file sila o kini petition for nullity of their marriage. Which is very expensive. Tinuod din na, Charm, kay dili basta-basta mo file petition for nullity of marriage. Kapasikaran nato kining gitawag og psychological incapacity. Gani ang atong Korte Suprema, wala gani naghatag exact definition about psychological incapacity. Depende na lang na dayon sa korte nga mo determine pinaagi sa mga parameters o requisitos na ilang gihatag. So, unsa may atong ika-advise ani karon? Thank you kayo, attorney. Thank you, attorney. O napa ba kay ikadugang, attorney? Ako ikatambag sa atong igsoon. Siguro, kung pwede pa nila isito ang problema sa iyang kapika sa kinabuhi, ilan ang isito, mintra sa'yo pa. Iyan na lang dawaton nga, karong panahon na nakahigot na siya sa iyang kapika sa kinabuhi, diha niya ng kaminyoon. Okay. Daghan kayong salamat, attorney. Greetings, attorney. Imong mga greetings, attorney. Daghan kayong salamat sa paghatag ninyo kahigayonan nga maghatag kitag legal advice. Kinarunta nga dili lamang kini ang unang higayon nga makahatag kitag tampo ninyong tahumpay nga programa. Subli na lamang may buntag o malipay yung adlay papahulay sa tanan. Daghang salamat, Attorney Jonald. Mga pangumusta o regards diya sa imong wife, beautiful wife, nga nagtanaw karon sa Panimbayas Kabuntagon. O ingon man sa tanang kapulisan sa regional office sa Region 10. Good morning kaninyong tanan dinha. Yes, okay. Pastor Murag, nindot kayo ang atong discussion sa atong problema karon. Mahal biday kayo nun. Alang sa wala pa nga minyo, kining mga kining problema dako kay negleksyon alang kaninyo. So busa akong gihangyo nga unta ang tanan nga mga batan-on dili lang ninyo dali-dalion. No? Imo agyod. I like that, dili dali-dalion. Una, sa daghan nga mga higayon, consider everything kay ang kaminyoon dili kay palumbaay. Kung dili pa-plastaran. So, bahala nag-35 na attorney di sa mag-worry. Wala. Ayong AG, dili magdali-dali AG ha. Kaya dali magdali-dali. Thank you tayo, Pastor. Wala age limit. Daghang kayong salamat, Pastor. Speaking of dali-dali, direct, dili gyud magdali-dali. So karon na si AJ, wala ni siya gadali-dali alang sa tipik sa kinayan. Ato ni tanawon. Nga giant king grass tungod sa iyang kataas ang binuhat nga makita sa atong kadaplinan. Kini mao ang pinisitong porporium sa iyang scientific name na ila usab nga elephant grass, organ grass o mas ila sa pangalan nga napier grass. Tawag na mo ana sa Bisayas sa dito pa ko gitawag na sa bugang. Bugang. Oh, mura na sa gamay kaayo nga tubo. Mura na sa tubo describe mura yung tubo nga gagmay nga kasagaran nimo makita manurok sa mga katubigan o dapli sa mga sapa. Daghang muna gitawag og napier.
ug imong analyson ang iyang lawas, paingot landong, ginapakaon ka na kay tungod sa number 1 na agyapon ang iyang protina. Gawa sa iyang protina, ang iyang dapit sa udlot, naa say amino acid, naa say ascorbic acid, naa man ganit thiamine ug riboflavin, mao ni ang pinaka number 1 karon nga importante sa tanang mga nagabuhi og baka o kanding. Kay ang naper hilabihan kataas og sustansya alang sa kamananapan. Mo ang naper karon ang ipagkaon sa mga dagkong bakahan, dagkong kandingan, karniro ug uban mga land animals nga gagmay. Whole world tibo kalibutan nakailag naper ang mga adunay mga nanap. Pinana siya ka importante. Without naper, I think hilak siguro ang nagbuhig mga kanding ug baka. Unsa po'y lifespan aning napier, Ang lifespan sa napier, dili nimo masukod nga naman. Kay doon na sa shoots or follower, ug sa saging pa kanang saha, kitawag follower, nani sa shoots. Pagka mature niya, pag malaya siya, nanapoy shoots. So, di na ito ma-determine ano sa siya mamatay. Kaya wala gini siya kamatayon. Musaha, mamatay, musaha. Adverse effect ang nagmawala ang napier, ang atong kasubaan nga dili matamnan og napier kana mga kilid nila mo support, well, makankan mawala ang protection. Ginalampas lamang sa kadaghanan, pankaron atong nibaluan nga kini dako kay kahimuan sa atong kinayan, labi na gyud isip sustansyadong kalanunon sa atong mga kahayupan. The moment that once gives close attention to anything, even a blade of grass, it becomes more mysterious, awesome, indescribable, magnificent world in itself. Kini sa Aegis Antones Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Wow, thank you, AG. Actually, si AG Nadre. Thank you, AG. Thank you, kayo. Asa mo imong boots ug imong jacket? Nabilin. Nabilis ka sa gingan. Gawin ni remembrance. Unsa experience ni mo sa tipik sa kinaiyahan? Wow, Ate Charm ka na nga pangutana. Mga igsoona, na ako experience sa tipik sa kinaiyahan. Grabe. Mura pod ko gaskwela, kamulo nga gatrabaho. In the sense nga, kamulo kong interview, gabi ka daw makatunan nga as in ganahan ako sa subject nga biology. Atong pasalamatan si Engineer Ragas Yes. for always giving his time and sharing his expertise to us. Engineer and your family, thank you kayo for sharing your expertise to Panimbaya sa Kabuntagon. And we hope to have a 30-minute program nga kauban na to si Engineer Ragas. Wow. Okay. And hopefully we can talk about organic farming, right? Yes. Which is importante kay karon no kay wala na gyud kaayo farmers. Yes. Ang mga kabataan karon murag nakabalo. di na sila ganahan. Unsa nang uma? Dili gani kabalo mo kuan lampas. Actually, there is a survey nga wala na gyud daw farmers kayo nabilin sa Pilipinas. So, ginapanginaot nga ang mga kabataan, younger generation, aduna na sila pagigugmaaning farming tungod kay source na ni siya sa atong pagkaon, of course. So atangina soon, mga kaigalaan. Katawa mo kay lampas da. Mga kaigsuan, mga kapaglaom, I'm sure nagatang mo sa atong Bible trivia questions. Naanad bang kung before nga una, na ikaduha, na ikatulo, but this time giusa na mo siya sa end part, sa conclusion part sa atong program. Anyway, kung mutawag mo sa inyong answer, let us remember the numbers would be 0926-620-7186. Again, 0926-620-7186. Mga kapaglaom, para na gina siya kung gusto mo mutubag sa atong Bible trivia question. Ayaw na siya gamita kung gusto mo mag-greet. And then, to remind you guys, na si Ate Charm para painumduman mo kung sa atong buhatan. Okay, mga kaigalaan. At the time nga, muhatag kami sa among question para sa atong Bible trivia, maupa na ang panahon nga mo-open ang atong line aron sa pagdawat sa inyong mga answer. Kung na mo tawag, nga wa pa ma-open. Dili pa pwede. Oh, bawal. Pero, we have a caller kaganina from Valencia, Bukidnon, Valencia City. Sir, ma'am, amok ka mong gipangayon og pasaylo tungod ato, pero we will develop a scheme siguro para sa among mga viewers sa entire Philippines. So, kay late sila og one episode.
Okay. So, among gi-encourage ang tanan sa pagkuha na sa inyong mga cellphone o dial na sa itong mga number. Karon daan tungod kay ani-ana ang atong una nga pangutana sa itong Bible Trivia for a Friend. Remember, ang imong win, ang imong daog, maoy gasa sa imong isikataw o sa imong friend. Amen. Okay, here's our first Bible Trivia question. Bible Trivia for a Friend question. All right. Which was the first occupation mentioned in the Bible? Aha. So, katutin pa si Kabalo ka. Uma. What is Ato na the nilang first? iskutan ka ganiha actually. What is the first occupation mentioned in the Bible? So kung first, tayo kita sa Genesis. So refresh yourselves mga kapaglaom and be ready and dial up the numbers para unsa kay ato mga ilang makuha at unsa to ilang maigasa sa inyong kaigalaan sa inyong higala. Aduna tay DVD. We have a DVD and then books, a shirt. And gift pack. Yes, a book. May book, huh? And maato pa yun si Pastor Pitogo dito sa ilang Pinoyanan. pa yun. Yes, of course. So wala inside job na, why inside job? Earlier of this episode, gipakita ito gani ang mga recipients. Do we have a caller now? Yes. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Taga-asa nga tong caller? Sa Bunbun. Oy, layo Taga kayo. Bunbun. Okay. Taga-dagat. Taga-dagat. Sir, unsay pangalan sa atong gwapo nga caller? Si Edmar. Hello, Edmar. Sir, unsay tubag sa atong pangutana? Farming? Farming. Farming? Oh, farming. Okay. Wait. Tanawon na to. Let's see if your answer is correct. Sir. Okay. We will consider that. We will Genesis consider. 2:15. Now, Sir Edmar, asa man may pahinungod ang imong premyo? Para sa akong amigo nga si Andy Pilyasar. Andy Pilyasar. Andy Pilyasar. Congratulations, Andy Pilyasar. An Adventist. Okay, imong friend siya. Friend mo, Okay. Leia will talk to you about this matter kung unsay mga detalye alang sa paghatod og gasa ni ini nga amigo nimo. Thank you kaayo, sir. Sir Edmar, Andy is so lucky to have you around as his friend. Thank you for calling. Okay, and now here we have our second Bible trivia. Last Sabbath on Good Morning Pastor, we talk about parenting styles. What are the 4 parenting styles? Aha! Ang nabati, maka-answer yun. Dapat nakatanaw siya. A, B, C, D. P, and AAP, and Kinsa tong guest last Sabbath sa Good Morning Pastor? Waka pa lang ganda. Si Pastor Cecil Lagra, di ba? Lagra, Si Daryl, di kakuha. Okay, let's have our greetings. Panibayan ako sa tanang mga taga-Tablon Church. AAPU. Ako sa'y mag-greet ba? Kung sa akong mga inaanak nga si Dodong Angaw, panibayagi kan kang Nilda Barrientos. Yes, og ako gipasalamatan sa akong Bible Beats nga ako mga kameraman nagpasalamat kang pinakakusog nga boss Rex Gonzaga kauban kang Ma'am Jessica daghang kayong salamat sa mga support sa ato ang Bible Beats. Og akong gipasalamatan si Ma'am Tildy og si Love Bisaya. Daghang kayong salamat sa inyong pagtabang nako gahapon. Og sa Bisaya family diha sa Puntod, happy Sabbath kaninyong tanan. Alright, panimbaya diya sa akong mami o kang baby sa happy Sabbath diya kaninyong tanan. Og happy Sabbath usab sa tanan nga taga Quiet Art Church nga nagtan-aw karon, also to our kids, Nelshan, Josh, and Baby G and their cousins Bea, Maymay, and Rosal, especially to Ma'am Cora Wahiman and family for generous support to us to his ministry. From Paharon family. Wow, believe ko sa energy ni AG ba? Grabe. Believe ko sa iya, G, I need your energy tomorrow. I'm very weak. Well, sa lang bahin, gusto po na ako panibayon o pasalamatan Dr. Ed, Ma'am Cora Wahiman sa sets of flowers sets, because we now have 2 sets of flowers. Nanatay front and back. Yes, kulang na lang din raw. Front Thank and you, back. Cora. Thank you, Dr. Ed Wahiman. Thank you so much. Magbutag, malipang Sabado kaninyo. Ako po mga pagpanimbaya diha sa Camarelio, Sanis family at Idadak and Kuya Bong. O sa iyang mga anak, Patricia, Marel, RJ, and Boogie. Boogie Pugi. Good morning kaninyo diha. O sa tanang mga nagtanaw diha karon ilabi na sa akong papa. Happy Father's Day. Sir Jerry Tarok, Happy Father's Day. O sa tanang mga papa dina. Happy 21st anniversary Nanay and Tatay Ray Umungos. Belated happy birthday kang Nanay Bibing
Hinotes. Good morning and happy Sabbath. Pakigreet ko sa Faith Markers from Angel Panchito. Ako sa bigit ang akong si Melody Kalilinaw, Piang, at tuwa dito sa Kuwait, kasulod sa 8 ka tuig, isa ra kahigayon nga makita og akong gianaampo nga sa dili pa mo balik ang Ginoo, magkita mi. Daghang salamat si Junjun Piang ni from Camellia. Happy Sabbath. Manimbi ako sa akong family sa Inubulan Estate Church sa Bailin Aborgenia family. Waga ang Zambrano family ug sa tanan nga nagtan-aw sa Panimbaya. Nindot ang programa sa Panimbaya sa Kabuntagon. Daghang salamat. Thank you. Git nako ang Del Monte Church. Git sad ko nako si Totot ug ang mga taga Del Monte Church from Buog. Ako pong panimbayaw na itong mga guards sa SPUC. Thank you for watching and happy Sabbath sa inyo. Panimbaya sa Kabuntagon diya sa Tula, Lamera family Kugon. Gitagom sa akong mga paryente diya og labaw sa tanan sa Kibonbon Church nga dool sa Association gikan ni Sister Terry Saplot. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya ko nila daddy sa imanan siya. Kanina ako nila Daddy Semi, Mami Fe, Latcha sa Iligan. Happy Sabbath sa inyo. And Boscado family, happy Sabbath sa inyo tanan. Good morning and happy Sabbath sa the new baptized members sa Bara Church. May the Lord bless you as you continue to travel the journey going to heaven from your layman brother, Ramonal Joel. Yes, og akong ipanimbaya, happy Sabbath diha sa tanan ng mga teachers sa Dilmar, SD Elementary School. Nagtanaw sila karon. Happy Sabbath kaninyong tanan sa mga ma'am, nga mga gwapa nato diha. Daghang kayong salamat sa inyong support sa atong mga estudyante. O karon happy Sabbath, panimbayan ako diha ang akong mga amahan sa Hilltop Church, especially sa ako ang papa dito sa Maramag nga si Joel Ramonal Sr. O sa akong amahan papa sa ako ang wife nga si Dominico Rodriguez Sr. Daghan salamat og happy Sabbath. Okay, since wala tay caller o wala gid siguro kaayo naminaw o wala nag-take notes sa atong Good Morning Pastor last Saturday. Atong i-reveal ang atong question, ang atong answer. Alright. Okay, Daryl, unsa ganito ang authoritative. First, authoritative, authoritarian, permissive, and the fourth is uninvolved parents. So, wala. Isa lang atong winner. Murang gidali-dali Wala tayo time. Alright, panibayan yan kang Uncle Dindi ug sa Happy Father's Day sa Papa ni Ketawing, kang Pastor Raman Apa o kang Dudong Clarence Valencia. Mga kapaglaom, dada ang kadasig, pagkamagop o kalipay sa Tibok Simena. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang grasya kanimo ug sa imong pamilya. Happy Father's Day sa tanan taga Central Church, Pastor Jimenez. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan, dalang panan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath ni Jim, na si Dodds. Dodds Aguilar, Ma'am Petang Jim, kauban siya mga kabataan. Ka Ate Lynn, ka Ate Bam, ka Ate Arwan. Nico Happy Vincent. Sabbath ninyo tanan. Panibaya po diya sa iglesia sa Upol, uban sa Pangulo sa iglesia. Sa mga singers na to, daghang salamat sa inyong pagkanta. Sila Brad Ruwen Opena, Sa Brad atong mga June kameraman Calet, nga mga gwapo Brad sa Noel ata. Bumbeo. Panibaya sa mga taga-Ipunan Church in front of Villamar Subdivision. Father. Happy Sabbath to Mr. and Sa Mrs. akong Tagailo, father. Mr. and Mrs. Rubin Palma, Mr. and Mrs. Octaviano from Selena Pelesco. Father, happy Father's Brother Day. Noel Bumbeo, Brother Victor Manubag, and Brother Calvin Arevalo. Dagang salamat. Ako'y panimbayang Boscato family, nakakaroon Lacha si Dodds family, dire, Timbing kauban kang family, GM, Pugosa nagbakasyon family, sa inyong tanan. Okay, AYS family will have a meeting tomorrow at 9 a.m. Naka. Don't miss it. Tinagin Okay, mabasa ang bye-bye. tanan. Bye! It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.